Mga igsuon, tanawan ninyo ni mahigala. Mao kini mahigala ang usa ka tradisyon sa Roman Catholic Church nga kung musuong na ka ng mahigala ilalom sa lungod kanang sama ng gibuhat na ng mga tao mahigala igsuon is lalo. Sumpa daw kuno mahigala sa kamatayon. Uli na mo kailap mahigala ang kamatayon sa ilang pamilya. Sumala po sa Biblia mahigala sa Ecclesiastes 8 versikulo 8 nga dili makabukong ang tao sa iyang kamatayon bisag kun sa oras o takna. Kana may kaigsunan ko kini yung pahamak kini mahigala ning mga tradisyon nga wala sa Biblia. Nanawon mo may kaigsunan? Masumpa daw ang kamatayon, pagkayahay na lang yun mahigala kung masumpa magaling kamatayon. Una mahigala nga ang inyong buhaton magtuon lagi mo sa balang kasulatan para di mo ignorante may kaigsunan. Kaya mao na ang inyong kagawasan kung mo minaw mo sa tudlo sa usa ka pagano nga wala sa Biblia. May kaigsunan ko, luoy gi kayo mo, no? Una may tabo sa inyo, pagtuon mo. Akong awag ani ato ang mga amigo ba nga naa sa gawa sa simbahang Katoliko, nagpasakop sa mga lain-laing sekta. Para dili mo mahimong ignorante, tun-isa ninyo ang pagtuong Katoliko. Tun-isa ninyo ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kaya para dili mo murag amaw nga magkutlog-kutlog sa kasitwasyon, magkut-kut sa kasitwasyon nga dili mo itudlo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Kanang gipakita ninyo sa video, dili na practice, dili na pagtulunan o dili kabahin sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Way pagtulunan ang Katoliko ana. Abin ninyo asa na nakuha sa mga Filipino? Nakuha na sa mga Filipino gikan sa tradisyon sa mga Filipino mismo. Dili tradisyon gikan sa tudlo sa Iglesia Katolika. Kay again, way mga pari, way mga obispo, even papa sa Roma, wa nagtudlo anang maong gitawag og butanga. And remember, pagbasa og history, kung imuhang tawag ining basahon ang kasaysayan, before pa niabot ang Kristyanismo sa Pilipinas, nagidala sa mga Espanyol, kanang pagtuong Katoliko, kana nga mga practices na anana, kana nga tradisyon na anana. Nganong wala man na siya mawala, nganong man kay ang mga Filipino, ginapaningkamutan nila nga katong tradisyon before the Christian religion came to the Philippines, ilahang gi-retain, ilahang gi-incorporate sa pagtuong Katoliko. Pero kung imong tan-awon, wala na ilabot sa pagtuong Katoliko. Bitaw nga ang mga depensor Katoliko, mga katikista, nagatudlo kanunay kanang maong butanga way kalabutan sa pagtuong Katoliko. Ang mga Katoliko nagtuo og Biblia. Nga naman kay kung walay gitawag og Katoliko, walay Biblia nga Old and New Testament nga gituuhan karon sa mga Kristiyano nga sinulatan nga pulong sa Ginoo. So kung unsa nakasulat din sa balaang kasulatan, ang mga Katoliko 100% mituo ana. And at the same time, nakasulat man sa Biblia nga, pag ang tao mamatay, wagi si bisan kinsa nga makapugong. Og mito ang Katoliko ana, mabitaw ang magitudlo sa mga kaparian nga ang kamatayon dili angay kahadlukan kung dili angay na gitawag og pangandaman. Og ang pagpangandam sa panahon sa gitawag og kamatayon, syempre dapat isiguro sa tao, ilabi nagkatoliko, na kung mamatay man siya, naa sa estado sa grasya. Kay kanang estado sa grasya manggod, maumagod na ang pamasahe sa mga Katoliko sa pag-atubang dito sa Ginoong Dios. Kay kanang pamasahe nga grasya, mao na ang kamatayon ug dugo sa Ginoong Hesukristo. Number 2, dapat naa ta sa sulod sa simbahang Katolika. Ngano man kay diha man nato makuha ang grasya pinaagi sa mga sakramento. Mo na kung wala ka sa sulod sa simbahang Katoliko, wala kay mga sakramento. Kung wala kay mga sakramento, wala kay grasyang dawaton gikan sa gitawag og kang Kristo. Kung wala kay grasyang dawaton gikan kang Kristo pinaagi sa iyang kamatayon, di gyud ka maluwas. Mo na tambag na ko ining naghimo aning tawag ining video nga gi-criticize niya kanang maong butanga tun-i ang pagtuong Katoliko. Kaya kung di ka magtuon sa pagtuong Katoliko, nya patakalan tong yawit, duha ka butang ang imuhang na kontra or na commit nga sayop. Number 1, nagbutang-butang ka para sa mga Katoliko. Number 2 is nagsulti kag bakat.
para sa mga tao nga nasayod sa pagtulon sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kanang imong mga pulong dili haom sa pagtuo o pagtulunan sa samtang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakita po mga Katoliko, di po ta magpasaya sa iya og tuo-tuo ining mga migo nato nga mga dili Katoliko kay again, masalilaing himuon nga butang kun dili pagpanlinlar man, pagpangilad in terms of faith. Nga naman kay kung di sila makailad, wa man sila membro, kung wa sila membro di man nabuhi ang ilang pastoy. Kay tungod kay ang ilang mga pastoy nagsalig lang sa inyong mga bulsa. Mo na nga bantay-bantay ta di ta pailad sa pagtuo kay karong mga panahon na ang mga mangingilad di lang kay bitin mi dadon, magbitbit po ng Biblia. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.